guys, magkatulog ako sa akong wife sa trabahoan. Oh. Imbis yung duty alas 8 na siya mo duty. Ang dugay kayo na mag-notice. So guys, nandito na kami sa MCPI, yung office ng wife ko. Parang hindi siya late. Supposedly yung duty niya is 8, tapos parang hindi siya late sa alas 9 na pasakan. Baka makatanggap ka ng award dito, ma'am. Award na yung walang late ba. Bye bye. Morning, chef. Bye bye. I'm going to Mercado Consolacion. So guys, after dito sa MCPI, pupunta naman ako sa Mercado ng Consolacion. Bibili tayo ng maulam sa tanghalian. So guys, narako dito sa Public Market Consolacion, palit og pansit. Palit og pansit. Sila ito na. Ang 1/4 ano nga or tatlo nga. 1/4 nga. Ito nga lang. Ay, isanin. Niya ka na pinansit sa kinaigo-igo lang anak. So nakakaroon din sa Consolacion, nagpalit ko pansit. Pansit 20. Ang iyang mga lamas, gisra. So, dada oh. Kilo na bay? 200. So palit ko. Tunga lang bay? Tunga. Wala pa lang. 200 ang kilo sa pupok sa baboy. Hindi dagang tao dari ron. Para sabaw niya pa dito. Mahal ang kilo ron sa isda. Pwede ko pipino. Tag size ang gramo sa pipino. Man akong palit, pansit balik 20, pinansit cheese, o tunga sa kilong buko, o pipino. So almost 9 na guys. Ulit na ko. After ani, magbantay pa sa bata na sa I think late ito ang asawa, mga 30 minutes. Medyo dugay man nakamata. Okay, padung na sa Juli. Motor. Guys, nakakatuloy na palit ko. Ginaling na limot ko palit sa merkado na. Subak days pansit. Medyo gores na gores. Wala lang hindi. Ginaling. Asaan eh? 1/4 lang. Ini lang. Ginaling nga sila dyan eh. Sa merkado, pagtindahan ng tao. 50. So guys, I'm home. Sweetie home. Muna ko napalit. Ginaling. 50. Yes. Nya kani 20. Ano? Paniud to og tunga sa kilo nga bukog. Kani pipino, paborito ni Papa og niyang-yang. Sa yuti 15, sa una tag 5 rom ni. Mahal na kayong palaliton, ng sildo barato ra. Hey guys, maligo na si Baby Kai. Okay, ako
siyang ilisan. Yan, nag-ready pa ko sa iyahang mga liguanan. Okay. Dala. Kidding! Ako sa siyang upuan si diaper. Baby Kai. Hello. Babat na tabi? Ha? Okay, sige. Babat na si baby. Yay! Walang ko kakita, nangihi. Hello, baby. Hello. Babat naman among baby. Uy. Sige. Yan na mo drink og vitamins. Ha? Wow. Jing. So, it's babat time. Yay! The Father, Son, Holy Spirit. Amen. Sabon. 163 muna tayo ngayon. Walang work for 3 weeks. Di ba, Bi? No. 3 weeks walang work, Bi, oh. Ang ilok na gabaho. Wait, sa? Ano? Ubus na ka, Bi. Balik ka sa kahagamay lang, ha? Oh, that. Okay. Ilok. Wash. Iba ko ilok. Ay, likod. Ubi-ug sa among bibi. Kay baho-baho man na. Ubi-ug sa among bibi. Kay baho-baho man. Ayan, hansan kagyot. Ayan, kita ulo. Almost done na mo bibigyan mo. Kaya madudong ay. Wag ko nila kilak ko. Pakai ilak-ilak ni. Oo, sila Wah kilak. ilak-ilak gani dia. Ay, wah ilak-ilak. Gibog naman na sa kubig. Gibog naman na among bibi. Kung nagkaligo kay? Udang ka na medyo nakasabon kay. Wow. Ya, taat tu diaper. Wop. Oh. Ayo si bagulbul. Matititay guman ha. Drink the milk ha. Drink the milk, B. Drink the milk after anigi ha. Wait. Oh. Baliktad pala. Ay, wait. Wait, so. Hop, ikon sa ng hands. Yan lang. Wait. Wait, sa. Oh. Okay. No. Mana? Kagabo na sa madudong. Oy. Drink milk. Wow. So guys, magluto tag pansit para paniod to. Kereng.
Isapot ang baby kay gusto siya magduwa. Hoy! Bi! Ole! Ano mo na, Bi? Okay. Bawang at saka onions. Igasan na ito ang pansit. Tawag kami. Pang balik. Lagyan natin ng tubig. Tubig. So, nibukaw na siya. Butang natin na yung pansit. Butang natin yung pansit. Marami rin yung pansit. Marami rin yung pansit. Butang natin yan. Dahon-dahon. Onion. Ito din dahon. Sibuyas. Oh, see? Done. Kumbaga sa inunan. And lumpia. Inunan. That's it. Hi guys, good noon. Haman na kita may lunch. Busog but medyo kapoy. Kay biyahe pag sayo ganiha. Kanya look at my skin, oh. Dili na even, andri dapit medyo na puti-puti, dili brown gamay. So mo na siya atong routine for this morning. Medyo init-init but still fighting. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Pusnoy. Napatay daghang videos i-upload pohon. That's all. Thank you. Bye. Hi guys, medyo busog. Naluya. Mga to guys, medyo luya, pero busog. Isa natin sunod. So that's all. Thank you. Moro to.